Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayang makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon may higala nga Lunes og pizza size na nining buwan karon sa Oktubre tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon natagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa ato maisgutanan karong nga buntaga mga kaigsunan, severe tropical storm nga naa gawa sa Philippine Area of Responsibility (PAR) padayong gimonitor sa Pag-asa. Straight to the point. Naot punta mahigala nga dili makalipang adto na mahigala sa bagyo in taon kini mga inani. Kay dito ta mahigala aktual nga sitwasyon sa mga nabiktima sa linog. Dito mga kaigalaan sa Bugo, San Remigio, Bourbon, Tabugon, kining area dito sa Medellin, o gubang mga lugar dito mga kaigalaan, medyo di gud malalim, no? O wala sila, kami kahibaw mi kinabuntagan sa mi dito, di kaganahan matuog dito mahigala og kanang moplastada kag tuog sa usa ka building. Mas mayo imo mga higalang mo prefer kang matulog na lang og arikas tunga-tunga. Buahan mahigala nga simbako og mukuan kay tay-og to kusog gyud kayo. No, personal tong experience ito mga sukid tigpaminaw nga nang liki tong lugar nga among naadtuan, among nakatulgan dito mga higala. So okay na basta maplastada lang atong likod, magatuog na ta okay na kay ha. Kay buahan magtanaw man ka nga simbako unya og ninut-ninut imong tuog mo tuog ka gyud kwarto. Nya simbako unya og mo linog ha. Basig banditso kag katuog ang kalakihan. Ako lang mga higalang yagi kataw-katawan lang yapon bisan tuod og medyo hago gamay pero mahago ta og naa nga tong kalipay mahigala sa paambit nga sa mga kaigsunan okay lang. So, salamat ko sa kinitibok ang puwersa sa DYHP, RMN Cebu ug IFM ug ato mga volunteers ako i-acknowledge unya mga higala ato mga kauban ha og niadtong first wave nato na sa ato mahigalang pagpanghatag og hyper kayo mahigala si Idol Boyke kasamang Aida Tampos nga porbida nagabian namin dito hasta sa alas 12 gabi iba itong katapusan Boyke ha. Unya mo itong nalangan sad mi kay kagahapon na lang sa buntag na mo gitiwa sa panghatag kay lisod magkay mamukaw tanang alas 2 kadlawon. Agi talang kataw-katawa mga higala pero nagpaabot ko sila namo dito. No nga nasayod niya mga adto ta. So 5 ka mga areas ang akong naadtuan, plus daghan pang mga areas nga atong giadto sunto atong team, wala ko kadto sa uban tungod pod sa grabing traffic mga sukid tigpaminaw. Ikan din sa Cebu City padong mga higala abot kis Bugo porten trafika. So kana mo angay pangitaan sad og mga pamaagi unsay maayong buhaton mga sukid tigpaminaw. Pero mo lagi na no nga kita nga mga moadto at least on the positive note sa mga kaigalaan daghan di ay ang mga tao gyud nga nag-traffic no. Nag-traffic nga moadto mahigala kay buot mutabang sa ato mga igsuon nga tuan na biktima mga kaigalaan sa linog. Straight to the point. Ato ni pagtagad mga kaigalaan murag og atong tan-awon gyud so madahon ato happy problem man sa day. Ha? Happy problem man siya kay ngano ang mga tao gudaghan kayo pag panawagan nga atong tabangan sila. Grabe ang mga tao mahigala ni-respond gyud ta, no? Ang taga Cebu City, ang taga South mahigala na-responde gyud to sa North, no? Inana ang pagtinabangay ang ato lang tan-awon ang kalsada nga pultisan trafika pangitaag pamaagi no nga unsaon na dihan dapita mga sukid tigpaminaw kaning giingon pod sa Kapitolyo nga centralization maghimo og monitoring din ha kung asa dapit ang mga areas nga naana nahataga na wa pa mahatagi no kinana nga aron pod nga maabot gyud ang tanan. Pero kining private sector nga buot mo ngadto ato na sa tagaag higayon dai nga sila mo adto gyud sila mo tunol mga higala kay tungod po na mga kaigalaan po si mga parente dito day no
na mga parente kay taga Cebu gud. Pagkadtong mga tabang sa lain nga mga regions, mahimo to mahigalang i-controller, i-centralize mahigala ang panghatag kamo na bahala adto ang gobyerno na kay mas daghan mag-resources ang gobyerno, no? Mahimo sa makagamit sa Philippine Coast Guard aron nga dili ma-appeal sa traffic. Mahimo sa makagamit sa Philippine Air Force. Kana immobilize gyud tanan. Kaya ang private sector kutob sa mahimo sa private sector ni respond man gyud, no? So atong pasalamatan kay kana sa positibo nga aspeto makita nato nga nagbaha mahigala, nag-traffic mga kaigsunan ang mga kaigsunan nato nga dunay mga malumog kasing-kasing abot mo tabang dito, no? Pero katong uban nga kuan magbaon na gitag pasinsang dako-dako. Kay kami bitaw may magdaho mahigala nga 12 ka oras dayong mong binahiay. Pero ato na lang iagi katawa kay kana bang sa atong pagtabang di malikayan na naagyon mga higalay mga pagsulay day mga unexpected nga mga manghitabo mga kaigalaan da mo nagingon magbaon lang gyud ta og taas-taas nga pasensya. Katong uban ilan na lang iusa instead nga unahuna nimo mo ka-traffic pamahinunta dito amo lang ihatos DYHP. Okay gihapon, no? Mo dawat lang gyapon ta dito sa Bianan. Nakahatag dito sa first wave pa to na to. Mo adto ta sa second wave pa mga higala. Kay atong donation karon day pila na tong donation inday ken ang atong update ron 1. Amo lang gi-update mga kaigalaan, no, ang atong mga donations. Ang first wave na to mahigala na hatag na kay ron kita na to ang mga panginahanglan ba sa mga tao sa sagol tan-aw to ato dito unsa gyud, no, nya experience ta dito sa actual nga ground mahigala to sa ground zero. So ato mga higalang padayon, no, na 1.7 million na guta. So ngano man nga padayon ming kwan kay katong uban mga higala labi na katong white chance nga makaadto gyud katong uban nga mga dagkong kumpanya mangadto na sila. Ba't dunay mga dagkong kumpanya nga ni tabang pud nato dos DYHP sad nga ang among ipaabot pud ngadto sa mga listeners, no? Kay gawas nga hinihimo sila ila ato sila gi-appreciate na nihimo sila ila plus ni hatag po sila diri mahigala kay buot nga lang ipaabot ngadto sa mga listeners nga uban pod sila apil sa ato mga listeners nga kini ni ang mo apil po sa paambit mahigala pinaagi sa DYHP. Ako naka-appreciate ko ni ana og ingon man sa mga kaigalaan ang Pilmico o ang IPI didto na sila silang kaugalingon plus apil po sa nato mga higala para nga ang maabot gyud nato pagsiguro nga makaabot gyud ang ilang mga tabang sa dito. Unya madako magamay atong gidawat mga higala kay gugma man na, no? So man akong giingnan ang mga tao dito nga kini ang among mga hinabang pertindaghanan ni dili ni amo dili ni DYHP ga AFM instrumento rami gikan ni sa atong mga listeners gugma ni sa atong mga listeners wa sa makauban namo dinhi pero daghan ang naguna-una ninyo, daghan ang nagampo ninyo, daghan ang nitabang ninyo. In fact, kining mga tabang ila ni gikan, no? Pagtapadayag sa ilang gugma. Mao kana nga naka-appreciate ko na uban mahigala mga dagkog tabang, gagmay tabang kana tanan mga kaigalaan kung imong sumadahon gugma na sa to mga listeners. Why dako o gamay ana? Kay depende man na mahigala sa imong kini ni ang relative mangod ang kwarta, relative man ang pagtabang. Kay panalitan day mga kaigalaan og nagsildo ka og 100,000 dakin. Kung nagsildo kag 100,000 ni hatag kag 5,000 pesos. Dako na natabanga. Pero doon na nagsildo 10,000, may kagamay na nga nahatag day kay 1,000 yang gihatag. Pero ang generosity asa man. Ang generosity mga kailan kung imong tan-awon 10% ko na sa ang sildo yang gikuha. Katong 100,000 ang sildo, ihatag 5,000 mas dako siya. Pero pila man to? 5% ra, no? So mo kag generosity kay kag kini bisa magkakabos-kabos na gyud ang iyang kasing-kasing sa pagtabang, no? So mo na nga gi-appreciate na tanan dunay mo gikas ato 50 pesos, 10 pesos sa kagatos, gidawat na to. Pero pag sa kadaghan sa mga listeners DYHP, dunay uban dinagko sad, dunay tag 10,000 sad ni tabang, dunay 5,000, 10,000, 20,000, dunay pa si nagpatawag og ati lang di naman papangaan, nga gikan sa Germany ni padasan mahigalag 20,000, dunay pa ni anhin ako day nga ni hatag sa atong 52,000 ngari nya doon na po yung muhatag 50 na ba magtanaw kami galapod bida, no? Lain-lain ang pagpadayag sa gugma sa atong mga listeners. Unya nidako siya atong giipon nidako mga kaigalan ni abot og 1.7 million. Straight to the point. Ang uban sad mga higala nga mga kwan nag-appreciate sa kung atong usa kung atong mga ngantong uban indaken atong butangan ni anhi doon na po usa may higala nga nihimo pag sakripisyo ingon sa attorney kaning kami nami sabot-sabot kini amo ning gikuan nga magkuan mi ba sa ilang club kuno day nga mag Christmas party sila pero among gi-cancel tungod ini hitabua karon akong i-donate ni dinhi inana so doon na kay gisakripisyo day doon na po niingon nga ang amo untang Christmas party attorney budget na mo nostal mi pero tungod ning hitabua karon among ibanan
nga dili na lang may magnustar. Kay 5-star hotel man na. Ari lang may gamay-gamay lang ako. Among gikibhangan para nga among itabang. Kanay nana ba? No? Doon na po mga higalay salon nga sila mahigala manicurista, pedicurista, nagamot-amot sila og ila mahigalang gi tabang. Inana ba ang pagpadayag manggod sa gugma nganong gidawat nato na way gamay o dako gidawat nato kay ang gugma na nila nga maabot dito. Unya kinsa may ilang gisaligan aris DYHP ug IFM kay sigurado man mo abot gyud. Kay concern man ang ato mga listeners. Concern sila kayo nga basig mahanaw lang daw aso ang among tabang. Mamo guna mga higala. Kapila guna mahitabo. Mabitaw ang uban nga. Dunay uban kun kabantay kada nga. In fairness sa province of Cebu okay sa daw mutabang mo dito. But dunay uban gyud nga mga tawo nga di na ko ipaagi sa LGU ni among tabang ana as DYHP FM kay hibaw na naka-experience mas sila. Kato mga katalagman sa una day. Ang ihatag beef loaf inig-abot sa dinas. Kapila man na itabo day. Inig-abot dito na. So muna nga, tungod na nga experience sila, I hope wala na karon. Depende sila sa ligan. Tanaw nila, aritas DYHP, IFM kay kasaligan kayo sila, no? Muna kami mag-live yun, pero pagabot dito, sa area, problema mang internet, so wala may maka-live na record na ginamo. Nga, documented yun tanan, no? Kay kini among tabang, dili man ni amo. Gikan men sa mga listeners, kami instrumento raman dira sa CBN ng DYHP ug IFM. Nya do na po'y subdivision ring kinini ang Pueblo San Ricardo. Gamot-amot sila, ang ilang presidente nag-initiate sad. Si Attorney Mel Amadura sa ato lang ning amot-amot ato lang turnovers DYHP. Ina na ba, no? Do na po'y grupo simbahan megala ato lang ning amot-amot. Do na pag kataw sa mga butaday, do na po'y mga estudyante. Ako nakaingko no, gamot-amot ang mga estudyante indekin. Para nila gamay na to Tanawan mo gamay lang ilang gihatag kay ilang gutong allowance ilang giibanan kay nga murabag apil mes kasakit sa ato mga igsuon nga didto na biktima sa linog. Maka-appreciate ka ba? Labi na ikaw nakaibaon karon og giibanan. So dunay kurot, dunay imong gisakripisyo nga part nimo. Nga imong gisakripisyo para sa atong mga igsuon nga biktima. Straight to the point. Muna atong gi-appreciate. So salamat kayo. Unya mo na nga nangadto mi tuod man medyo kapoy-kapoy pero muna magbaon ta og dakong pasensya sa atong pagtabang. Nindot ra ba kay ang gospel karon buntaga kay mahitungod sa Good Samaritan? Mo na nakanindot. Mo na nga kanana ang magbaon na gitag pasensya kung moadto ta unya ato pong panawagan sa government pangitain niyo pamaagi nga mahapsay kay kini positive ang akong tan-aw sa mga tao nga na traffic pa doon dito kay daghan day ang mga tao nga malumog kasing-kasing nga motabang katong uban nga dili maka-afford nga moadto o baka di na makaagwanta sa grabe ka traffic or baka malubatan dito sa Tremor mga kagalaan or ang uban layo wa gi capacity nga moadto sad ipaagi news DYHP amo lang hapong dawaton no kay ngano naman tay second wave atong giplanuhan mahigala ang atong second wave nga pagpanghatag dito mas dako inuuning atong activity ni adto mga kagalaan to first wave pa lang to ang atong pag-adto mga sukit paminaw. Straight to the point. Unya ang mga nangamatay pod ang giplanuhan nga ato sang bisitahon dito sad no. Medyo kinini ang sa apil po ni sa mga sakripisyo mga kagalaan nga ni ambita sa sakripisyo nato dito mahigala sa mga tao nga mas grabe ang ilang sakripisyo karong mga panahon na. Straight to the point. Samtang sa pikas kabahin mga sukit paminaw ang kinini ang sa dugang mga balita kadaghanan sa mga papublikong tunghaan sa Subo wa pa mobalik sa ilang face-to-face nga classes. Karon mga kagala ang adlaw ilabi na sa mga lugar nga naigo sa linog samtang di pa masiguro nga luwas nang mobalik sa mga tunghaan. Straight to the point. Sa kadtong mga eskwelahan sa Subo o tanan tibuok lalawigan labi pa mga higala ni mga colleges o universities sa Subo. Ipa-check sa ninyo og mga expert ng inyong mga buildings labi nagkaraan. Ipa-check ninyo kay ang atong tuyo ana ang safety sa mga bata taon o sa mga teachers. No? Natural ra na no nga mona nga way klase to mga eskwelahan pagkaugma dayon o pagkasunod nga mga kuan adlaw in fact natong last week way mga klase ngano man ipa-check sa ninyo kay ang safety man sa mga bata kay kuyaw mo gud na napagoy aftershock simbako unya mo bigay dito bitaw sa among giadtuan sa bantayan dagkuag liki tong among gikatulgan dito wa mi matuog dito day kay ila kalula ba day nga kuan ka mother no nga kanana ang tiya ni Inday Aida Tampos kay lisod man kayo simbako unya ngadto mo bigay sa aftershocks. So
So kuyaw, kayo mo na mga tunghaan sa Subo, i-check sa ninyo daan kung concern mo sa inyong mga estudyante o inyong mga teachers, why klase na after sa linog? Until nga ma-check sa ato mga engineers, sa mga experts nga okay ra ang inyong buildings. Or kinahanglan og retrofitting baka na or unsa ba? Para safety sa mga bata o sa mga teachers. Mo nay numero 1. Number 2, ang mga estudyante pod nga kanana ang way klase ako man gipa-volunteer nila kana pang-repack mga sukitig paminaw. Mao na mga higalay, mga hiyas nga mga nindot nga niining panahon mga higalas katalagman makita nimo ang mga tao gyapon. Doon na kay makita nga paglaom kay dunay mga tao nga dunay kasing-kasing no nga mutabang ngadto sa uban. Samtang sa pikas nga bahin mga sukitig paminaw, si Pope Leo XIV naghisgot sa kusog nga linog sa Sugbo atol sa paghatod o mga pagampo sa Angelos dito sa Vatican kagahapon. Straight to the point. Salamat sa Santo Papa nga naapil ta sa mga pagampo. Ang Sugbo sa mahigala with due respect sa maigsuon nga nasa tinuuhan. I hope nga ang tanan nagampo pod alang sa maigsuon nga mga biktima mga higala sa linog. Straight to the point. Sa mga balita, sa kauluhan, Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson ni resign sa iyang pagka-chairman sa Senate Blue Ribbon Committee. Straight to the point. Human giingong wa matagbaw ang iyang makabanan sa pagdumaan niya sa maong komitiba. Straight to the point. Sakto sa nagibuhat ni Lacson day kay otherwise ako ra man nakita no wa pa kay ko makakuan pero nakita na to unsay galaw ni Lacson na ba murag madaot ang credibility ana. Unless mo himo siya sa iya yung mabanog siya sa prinsipyo but kadto nga investigation kanang investigation medyo nalain man ang dagan ni Lacson. So aron nga dili matandog, aron nga ang iyang credibility intact pa, sakto sa nang gihimo daykin. Kay medyo lahi man ang kadtong mga tao nga klaro gyud kaayo nga angay i-appeal sama ni Romualdez may galang Saldico di man maimbitar. Straight to the point. Kadto sayon naman to sulbaron to problema nga nay ex-Marines miingon nga si Saldico, si Martin Romualdez na kadawat sa kwarta ilang gihatod ang kwarta dito. Sayon naman to, gusto nyo pangitawon kamatuuran. Unya, ibuto tong isyuha may galagi, paong nila dayon, pagkagabi kay ang lawyer mingon, dili siya mo'y nagnotaryo. Saan man to pagsulbad kung gusto nyo kang makasabot sa kamatuuran? Kay mo na kung gingon, kamong naminaw na ko karon, dili na sakto nga gibuhat sa abogado ha, nga di magkita ang abogado o ang affiant. Pero gihinahimo na mga higala sa uban, labi na ka na magpanotaryo sa City Hall o guman pa. Puriya lang, with due respect sa kwan, dili pud tanan ana kay na may mga notaryo sa City Hall nga okay ra gyud sad. Patunay uban kapilaman mo kasuway kamong naminaw na karon. Affidavit of loss lang kanang ginagmay lang. Nawa nga ID, nawa nga SSID, kinahanglan ka nawa nga driver's license, kinahanglan ka og affidavit of loss. Kay dili ka matagaan, di ka maisyuhan og balik kung way affidavit of loss. Kapila man ang mahitabo. O labi na mga estudyante nawa lang ang ID sa eskwelahan. Ang mga lawyers anang uban sad, dili na sakto. But kumpiyansa na sila kay nga naman jurat raman. Doon na may kalainan sa jurat o acknowledgement. Ang uban na jurat raman na ay di may nawa so walay. Tataka na dito, pirmahan sa sekretary. Nagkita bang abogado nga fayant wa? Kamo na naminaw na karon. Kasuway mo? Nawadaan mo or bisag unsa nga mga panotaryo ninyo nga dili lang kay delikado nga notaryo. Nagkita ba mo sa abogado wa? Straight to the point. Kung nahitabo ining ex-Marines. Pero kimo gyud ang imbestigaron. O gusto ni Lacson, ipatawag tong abogado, ipatawag tong ex-Marines, unsa man nahitabo Ngano nakuha man niya ang notarial number? Ngano nakuha man niya ang notarial seal sa abogado? Ngano nakuha man ang document number? Ngano nakuha man ang book number? Pero wa na nila ipatawag. So, dunay gitago-taguan kay mugawas man, the more nga mugawas ang kamatuoran nga ang ex-Marine si Sultis tinuod. Straight to the point. Ang substance mahigalawa na nila, tik-apa, diri na skilid-kilid nga issue ba nga mo'y gipadako. Bida, di pwede namang imislead ang mga tao labi pag niagro sa DYHP iyaw-yaw ko gina nga unsay nahitabo unsay tarong ani sa dili. Si Lacson ni aksyon naglikoy. So karon resign sa tanaw siguro niya murag dunay di niya kaya pod siguro siyang prinsipyo indayken. Malagmit dunay nagdikta niya nanion Lacson mao ni ang atong dagan sa tong direction sa tong investigation tali di niya kaya. So ni resign mahigalas Lacson mo na kang Cayetano. Himuon kang speaker pero kanay himuon kang Senate President pero kanay buhata kini buhata. Ingon si Peter din ako kaya na. Sa ato ni tagag pagtagad rubutaga mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Kini kuman pa maskutanan nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong radyo ug sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lugar. Sa kanunay DYHP number 1. Kani ato o karon DYHP lagi haron. Kay Diyos o ang natawan
Straight to the point. Hey, kidney care time!